Yaks, ako una. Unsa man ka ng si Ranji pa man? Kuan kanang ni ana mo si Ranji nga ako kuning puli niya. Di ba, Je? Nagama bilang mag-story wala kayo na yaks. Balik ka squad mo aki bigig ka makagulat. Balik ka tug talay no? Sige, Yaks, ako ga una haya. Ay, balik ka tug talay kinaw si Ranji pa sunod nimo. Wala bitaw ko diri ata ginang kwarta. Balik lagi hadto kay dili pa ikaw si Ranji pa. Yaks kanang ako na lang kay mula ka ko. Asa man ka punta di ay? Kuan sa Sinter. Oh, mo ko Oh, Sinter. kanang sinter di na mula ka makagulat na sinter mo balik ka to. Kuan mo kanang si doktora mula ka. Agay ka pa sumangil. Apilong primo si doktora balik ka to kay di ka taga-ano di ka mo balik talay to. Nana. Ranji. Ma'am ka na siya mag-una-unanan. Niya, talay dira o. Pariolo yun ako. O Je, sa kalibo. Unsa man pud nimo? Ako na ipalit og bugas og sudan yaks. Bugas og sudan sa imong kabuha, imong nawang palit og bugas og sudan baka kung kay kadi ko muhatag nimo. Ay, dili bitaw yaks. Ako bitaw nang ipang chicks ba? Maula ra gyud mo ingon nimo. Ana, mo na imong bilib ko nimo nimong kalaki. Kana imong nawang mo palit og bugas og sudan, igol kay mukaon. Oh, isklibo. Pagmay na dito. Salamat kay na yaks. Pwede og pakapinan yaks. Oh, kinumo. Pakapinan og kinumo na to. Lako na dito. Yaks, salamat. Riboy. Yaks, ako kuan kanang mang chicks pugo niya Yaks. Ah, chicks imong kabuha, ang bayot man ka. Kuan, di ba yo? Kuan, di kuan na lang mga laki ko, mga laki. Panglaki sa imong kabuang. Balik ka to no, kasi gila makagsapaw. Balik ka to. Sige, Yaks. Ikaw ba ganing harap? Hindi naghaturo kang likod. Yaks. Oh, Moy. Iyo sa kalibo. Unsa man po ni mo ni sa kalibo, Moy? Palit na ko nagdo ka kisber Yaks. Aw, kana, palahubog ka. Oh, iskalibo. Pag gusto, pag hinubog, lata ng atay. Lakaw na. Walay pang pulutan na Yaks. Pulutan sa imong kabong pala mo, Steve. Lakaw dito. Salamat are. Oh, David, ali dre. Asa naman po kabalik ka to? Ah, iskalibo. Unsa man po ni mo ni iskalibo? Ako na ipalit o sa katarong nga ginamos yaks. Kana mo na maayaw negosyante. Dili ni pang negosyo yaks. Kung mo ni pagkaon na mo sa usa ka tuig. Ah, pagka-grabe po kayo ng magasudan mo ginamos sa katuig. Oh yaks, sa man tipid man taan eh. Masarang sa bukaray pagkadalo kay niyo ginamos roy. No, ipalit na ginamos na sa kataraw. Yung kaning sa kalibo, ipalit dig isa ka baril ong suka, ibaw kani mo ginamos. Dagaan ng sukaan ni yaks. Usa man din na kanay mo ginamos daghan mo pud kayo. Lakaw na. Nan, salamat kay ani. Ulay sa payan, pun ag baton imong kidney. Salamat kay yaks. Dok, ayun dok. Ah, Yaks. dahil sa kalibo. Unsa man pud mo ipalit ani sa kalibo? Kuan lagi Yaks, ako na ipait og sa kartong tinapa. Ha, ug dili us katarong ginamos, tinapa. Unsa man ana yung malamot bagyo? Kuan ra Yaks, lami man gunang tinapa kay dali ra pud abrihan nya pag abri nimo sudan na dayon di na sa penlutoon. Aw, mo pud na imong nawong nayupe, murag nawglata. Bahala nagmurag lata Yaks, basta kay magkakaon mabusog. Nanalao, daro, ipalit na tanan og tinapa, bahalag kabuyon kag kinaon na, manimaw kang lansa. Lakaw na. Salamat kay Yaks. Hawli sa payan. Oh, bong. Di na ko magadagang pangutanan na ibo bong. Ipalit ning pasaw oh. Finisher aron pugpugong ani imong timbang. Then apilig laktiteng aron mugatas nimong tutoy. Ako na. Mao ba nan? Hala, salamat kayo. Wala problema na. Yung, wala yung. Kung saan po rin mong gamitan ano yung ihatag di mong kwarta? Kuan lagi Yaks kanang ako ipariban sa kong buhok ba kay gikatla nung kuan ng kimtanga. Kana mo na maayo yung. Love your hair, love yourself. Oh, yay 3 mil oh. 3 mil ha? Ipariban ni ano imong buhok. Aron ka na imong buhok mura katuskag nylon. Aron lami kay kailang tawon. Salamat kayo Yaks. Wala problema na. Let's go. Yaks. Ako nakalimutan ko nimo. Ay na, mura gidangat ni mo squad. Wa na, nahurot akong kwarta. Ay, bayad ni siya. Napo mo kay daghang kwarta na susunod God. Ay wa na, mamang gipakanugtan ko nimo atong una og ipadeposito sa bangka. Wa na, gihurot na ako deposito dito tanan sa bangka. Bayad ko mo niya sa bali kay Yaks nang ganiha bitaw Yaks ni anak ko nimo nga tagaay ko una wa ko nimo tagaay kay kana lagi ang patalayon pa karon nung ako naulay karon wa na koy kwarta. Ay sige nga nana ya. Nan, sa matong mahimo ana nang wala naman sa pukoy kwarta. Pasensya ay jud lamat ana eh. Nalagi kay kwarta. Wala lagi ako nang gideposito sa bangko tanan. Atong lantaw no. Lantaw, dili ka pwede mo suldahan na buang ka nang magato. Atong lantaw na to. Dili lagi, wala na lagi hanin. Ano sa mga ganung Kasi sulod nga kay ka? nalupi anang unlan. Wala na, nahurot na tanan. Dili ganung mo sulod man ka na pagkatumanan kini mo ganira jud sige katuman. May niusod mo niya tagaan ka na ka, di na ka tagaan sunod. Yaks bali. Sige Yaks. Dili na lagi, wala na. Sa sunod na pod. Bali Yaks matay puno ning kalakihan ng ganiya na kay kog hinulat ha niya pila ka minuto niya karon wa koy magkuha ni natagaan mo sila Yaks. Hinuon
Uy.